Maayong dayong kilom-kilom kanatong tanan na nasabmi ni CB diri sa Duol's Kusina ni Dr. Iris para sa atong haponon nga programa. Nga hangtod karon wa pa takatikang og sakto gyud nga format ug busa amo lang sa iasoy ninyo ang para namo labing halandumon, labing mahinungdanon nga mga sugilanon nga among nasugatan. Daghan ingon pagmugna-mugna lang istorya liyo aron nindot. di man ko kumao mugna istorya. So kinita ng istorya akong ipadangkat ninyo, aktual din ako nga mga kasinatian, aktual din ako nga nahibawan. Muna nang niingon ako ni Iris Ars, mahutda na gani kong istorya. Naman ang libro sa Iris nga perting nindutan niya pagkasuwat, katong iyang Island Girl Stories. Niya tinuod to nga mga sugilanon sa iya pagkabata, sa iya pagka-estudyante sa medisina, o sa iyang kinabuhi din ni Sugbo niya. Makaliklik baka sa karaang Sugbo sa iyang mga istorya. So, ako ning kumbinsiyo sa Iris na one of these days, ang usa siya mga istorya atong suwayan, kaasoy ninyo din sa atong programa. Pero karong hapuna, kaming CB Girl ng Merienda Mamio, empanada, gikan sa Bidilian, katong niabot gahapon sig na lamian kay empanada sa Bidilian, mo among ni merienda ni CB. So, medyo si CB ko ani, giingnan niya ni Dr. Francis de la Serna. Actually, gikan ni anak ni kanhi Gobernador Tingting, anhing Gobernador Tingting de la Serna kin si CB. E pasyente man ni Dr. Francis si Iris niya usa sa gikalitan ba lang usultin ni Dr. Francis si Iris nga dok hatagan ka og iro dok unya ibaw ba sa Iris nga di ko ganahan og iro. So mo ni nga si nibalibad siya nga Dr. Francis, dili ka na sa liyo o iro. Niya, mag-away lang ni. Kung hatagan ko ni mong iro, niya, kining mga anak ni Tingting de la Serna, mga isugon sa niya. Basta, dok, hatagan di ka o iro, dok. Ikaw na'y bahala, dok, asan mo ng iro, ihatag. So, ingo sa Iris, hatagan na mo kung ano Dr. Francis o iro. Niya, kanagong istoryahan mo, naglayo, pas tinuod ba? Hindi lang, Iris. Sus, pagka. Usa anak kaadlaw, itawgan na siya Dr. Francis. Dok, ready na imong iro, Dok. Neras bay, kuhaan na diri imong iro. So, niingon na sa Iris na ko, na, unsa man, kuhaan na to o balibaran ni na to si Francis. Kung, para basad na ko nga, si Iris dalahan dyan iro. Kunya, ko di lang ko kayo mo anang mong accommodation. Kaya ko sige, kuha na to Iris. Pero, murag neutral na ba ko bawan? Kaya ako good. Anong dili ko ganahan ng iro? Aminaw kasi ba? Kay, sa dramante pag ABS-CBN, magbaktas naman ko. Gikan sa kong Pinoyanan diya sa Radya Town Homes sa Pagsabungan. Magbaktas ko gikan Radya Town Homes sa Pagsabungan. Manong mahambog ko, baktas na ko tulo ka barangay. Ang akong, actually, 4 ka barangay. Pero di good. Ngaan ba lang, 4 ka barangay. Ikanaong na ko sagdanan, Pagsabungan. Pila ka lakang ako himuon, na Kuskanduman. Kaya maubot ng Kuskanduman Road. Igsaka na Kuskanduman Road, igtaod-taod, ato na ko basak. Igawas na Kuskanduman Road sa highway, basak man na. Igsaka na ko pa doon sa Eveready, hagubiaw. So, 4 ka barangay ang akong malatasan. Maruti akong istorya ba inig sa akong mga programas DYAB sa una nga 4 ka barangay akong pagtason kada adlaw aron lang ko makaabot diri sa atong programa. Nasa 4 ka barangay akong gilatas gipaakan ko iro sa barangay Hagubiaw. Kabantay mo diha maglakaw ka pa sa CBS at bang sa Eveready na diha kabalayan sa ibabaw nang titip kay pangpang nagumbaw gyud sa highway na kabalayan diha sa ibabaw. So kumpiyansa ko lakaw diha sa anak nga side kay mao man ang side sa CBS para di na ko motabok sa highway. Sus, kita mo jugog iro nga brown nga kusog kay ang dagan gikan siya sa ibabaw pagkakita gini nako dito siya og lugsong og dagan mura siya nilayat ba unya dito paak sa kuntiil so napaakan jugog nya nagsapatos man ko nya napaakan kini bitaw sa may bahin si Montiil ibabaw sa imong sapatos mo iyang napaakan. Pero ni-report ako sa trabaho, akong ginas Iris Ars, napakan kong iro Ars, ingon siya, sige pangita mo og kuan diha, di pahunaran din niya, iya dayong kining kuan, gi palimpyuhan niya,
injection dayon ko og anti-rabies. Pero ingon si Iris, susiha tong iro. Tanawa dito ang iro kung para imong mahibawan ang tumusunod ng mga adlaw, di ba magluya ang iro. Kaya ang iro kuno nga dunay rabies, human makapaak magluya, niya mamatay. Kung niya mapaakan niya, kaya doon naman si rabies, posible mamatay sa muto nga. Samaran ako, nisaka dyan ko sa ibabaw. Pag magpaak na ko, niya, akong giingon ang tag-iya, ma'am, napaakan ko sa inyong iro. Si Brownie, sus, kinis Brownie yun. So ko ang tag-iya, nga nung nakapaak siya. Pero ma'am, ay nag-usa as Brownie, ma'am. Kung kada buntag, ma'am, baktas na ko sa ABS, kahapon, pauli na ko sa amo. Muhapit ko ninyo mga, ako susihon si Brownie. So mauto nga, kada buntag, nisunod nga pila ka-adlaw, musigog saka dito sa ibabaw. So di ko mo diretso sa ABS, igabot na ko diya sa may highway, cut ko naman na agianan pa doon sa ibabaw, usaka ko diya akong tanaw sa Brownie. Siya, igabalaka liyo, tambok kayo, tambok is Brownie. Amo ni may kayo mukaon. Ikahapon, igulik sa ako sa kapitan si Brownie. Hanto di ba ka nag-amigo yung Brownie? Pero, tungod diya itong aking experience, di jud ko mo kumpiyansa o iro. Itong makabisita ming Iris sa mga bahay nga daghang kay iro. Sus, ang iro, utapok ra bagin ako. Kanang yung mahadlok yung ba, kuwang na lang akong isay ang akong tiil sa sa lamisa. Aron nga dili paakon pa lang ko sa iro. So, inana ang akong kahadlok sa iro. Tungod atong akong kasinatian sa paak. Napaakan kong iro. Pero, ingon, di pangutana ko na anisay lang liyo, nakakaon ba ka og iro? Anisay lang, nakakaon sa kong iro. Pero, patanon pa kay ko. Kana bang, kuha pa kay buot ba? O niya, kuha pa kay baw, gidili diya ina. Kana bang, suway-suway pa lang, nakakaon lang gubitin. Ganun di man kumuka og iro. Ambot din ko kakaog iro dito bas Leyte o din na ba sa Subo. Kaya ilang sulti diya kuno sa inayawan na ay flag diha sa una. Amo to na tiyalin na ron. Nagani isang kuno ng flag pasabot na sila nag-ihaw sila iro. Nakatong mga hingaog iro mo adto dito. Ang ilang sulti basta kaon kuno kay iro makaila jud ng mga iro. Nani kaon kay iro kontrahan jud kuno kag mga iro. Basta dihay komentarista sa radyo sa una na diha magpuyos na yawan, suganahan juga siya, mukaon og iro. Iyagod kong suginlan o silamian kay mga putahe sa iro. Pagdahin mo niyang kamatay, kuan naman ko ka kuyog niya pag human na sa, di lang kumusulti sa istasyon na niya programa, maghalhal na ko no. Ano bitaw? What is science ha? Istorya lang ng ato, maghalhal na ko no siya. Ano mo to? Eventually namatay siya pero dili lain ang hinungdan, dili ang iya pagkaog iro o hinungdan. So dili kayo mga iro nako sa una kay hingaon ikaw na ko kausa kung iro pagsuway ba lang. So dito na may Iris sa bahay nila Dr. Francis de la Serna. Ingon si Francis pag-abot na si Dr. Francis pag-abot na mo siya, Dok, upat ni sila magsuon, Dok. Pulos babae. Unya, ako ning ipanghatag dok sa akong mga parinti, ang uban. Pero ikay una na akong papilion. So si Iris, ito na yung first choice. Sus, pag-abot na mo, parting hadlukan ako, parting dagan iro. Ganahan mag-inag iro sila. Anhing Gobernador Tingting de la Serna o ang iya mga bata. Daghan kayo sila guro. As in, may kakapi na po. Ka-iro dito. So, si Iris, magpadagan na siya, sure ka ako yung mapili. Ako yung mag-una upili siya. Ikaw lagi, Dok. Ikaw yung nagpili, Dok. Ay mong kanang mabili, Dok. Ako na ipanghatag sa akong mga tiya. Sa ilang mga parinti. Sa mga de la Serna. So, tabang ko ni Iris. Gugusin ko, ikaw lang, Iris. Di ko komportable ba? Nabukugos o giro. So, yung unang kugos na iro, yung istorya silang Dr. Francis, yung kugos-kugos ka diyot, pag kataod-taod, yung ibutang. Yan ang sanggi kuha ang ikaduha, yan ang sanggi kugos-kugos, dugay-dugay siya kugos-kugos, ka na pag susi ba lang sa yung feeling sa iro, yan ang sanggi butang. Ang ikatulong iro, dagmay pa kayo ng mga 6 weeks. 6 weeks pa ni sila. So, nataw ni si CB June 1, mga second week of July. Dito mi. Gipakuha na nila. Kay kuan man ka na bang
sakto na kuno ng idara aron nga malutas na ba sa inahan. So, could you be girl? Parte na nimo itong storya sig. So, ikatulo, yung gibutang na sa pag wa siya istorya ba nga, siya ganahan, kinsa sa una, ikaduha, ikatulo, ang ikaupat, iyan gi kugos. Para abti og mga usa ka minuto, gingnan dito Francis, this is mine. Ug mao ni si CB. Siya ikaupat. Pero ingon si Dr. Francis, Dok, wanay apik do ha? Kana bang dili ko si CB, dili kayo affectionate, dili kuno kayo muhagwa, dili kuno kayo kung giwarningan siya nga sa upat, kini si CB mo way apik. Mo iyan. Mo iyan ko. Katukon uban mas kuryoso kuno to, mas magsulod-sulod yung kuno to nimo, kini si CB kuno pisan tanawon lang kuno ka. Mo to ingon siya, this is mine. May sulti ni Iris. So diha dayon siya, Dok, mamalit mo og crate do ka, mamalit mo og training pads, mamalit mo og treats, mamalit mo og diha pa mi kay usus may gani nagpag-abot na mo dito mga alas 2 patusapon sayo pa bang hapon wa pa manira ang mga tindahan pag uli na mo. So gikan dito sa naman ang Pinoyanan ni Dr. Francis sa usa sa mga di lang ito isulti ang specific na subdivision sa Barangay Banila sa Cebu City. So paggawas dahil na mo, so, gisultihan mo ni asa may nga mga tindahan makapalit. So tuod man dito namin sa ang unang yung tindahan sin nga magigana na ng imong crate, anang imong original din na pads, kanang Happy Post diya sa doon sa BTC, diha minamalit ni Iris. So palit ko og crate, palit ko og pasabot wa pa jud ko kailangan sa may training pads. Mao ni sir kana para ilang ihian o para ilang pupuan. Unya mga treats, unya mga duaan. Lingaw na sila mga duaan. So gituluan na aning idara mao ni tudlo kanang gusto sila mga duaan nga matrain ang ilang nipon. Kabantay mo din si CB nga parting iya ni atong istorya karong hapuna. So okay, si Iris all the time kasi gugos ako rin kanaog sa sakyanan siya kasi siya gugos niya. Lingaw na kay siya. Kagamay pa kay ni si CB, 6 months old pa good. So niabot na misbay. Ako nang gi-assemble ang iyang crate aron nga doon siya iyang katulganan unya nagpalit na sabi og cover. So gipatabang ni Iris si Marisa og set up sa higdaanan ni CB. Pero mura bitaw ka og nag-uli ba og istranyo nga kaila ni Irua di ka niya wild itong gabi ay just magantay mo sa Pilipino. So kining puno ko sa panagana sa pagdawat ni CB diri sa among Pinoyanan. But of course itsa na ni CB sa iyang hugaw, ako mo hipos. So ngadto unya pugusan akong Iris nga ako na siyang kuguson, ako'y mo pakaon ni CB, ako'y mo atiman ni CB. So karon kami ng CB mo kinasuuran. In fact, mangigi na ni sa Iris kay kaming CB mo sige og kuyog diri sa among Pinoyanan. Doon ay mga meeting si Iris nga di ako kinalbang nga mukuyog, muhangi og ko Ars, ibis mangita tagkabilan ni CB Ars, kami lang kang CB mabilin diri sa bahay. Una doon ay mga adlaw sa semana na kami ran CB may nagtikaw-tikaw diri sa among Pinoyanan. So di ko kasulti ninyo, sama nga di ko kasulti ninyo with certainty nganong mahadlok og biro. Ang ako rin ipasangil nga ito, napaakan ko ni Brownie. Pila na ka tuig ang nilabay. Patanon pa kayo kong reporter sa DYAB o sa ABS-CBN. Sama nga di sa ko kasulti ninyo karon, kanus ako nahigugma ni CB. Kanus nagsugod ang akong gugma ni CB nga ugwa si CB, mangutan na rin may guys, mingaw ang buyers, no? Nawa si CB. So, kana bang amo siyang ibilin kanang madugay may pauli ini kagabi niya maikog naman ni sa among binlan nga mapukaw na mo sa amo lang ngayon mag-overnight lang si CB amo lang kuhaon ni kapuntag na pagkasulod adlaw. Pero kanang kamera do ang Iris diri magtikaw-tikaw sa bay nga wa si CB mga tuog nami may sa Iris mingaw, no? Lahi ra gyud na wa si CB. So I'm sure daw inyong kaugalingon ng mga sugilanon, mas nindot ng mga sugilanon mahitungod sa inyong mga itoy, sa inyong mga iro. Pero maunay among sugilanon. Wa nun tay title, no? Kaya actually, lain nun ako istorya ninyo.
So, pagsugod na nato istorya, si CB naman ang atong gisgutan. So ang title aning atong istorya karong hapuna, si CB. Mao ni si CB. Ang lahi among ingan unta niya, pero pag ngan ani na mo CB, magpagsugod na mo sa Sibya TV. Ang nisugyot og ngan nga Sibya, si Trina, kining dugay na kay nurse dito sa New York, sa Estados Unidos, mo ni New York, si Trina Cosalem. Siya mo nisugyot nga, Tita Adj, nganlin na ninyo og Sibya. Niya siya rin siya nagngan og angga nga Sibi. So, Sibya og Sibi. Mo ni nga, Sibya gini ang tinod nga ni Sibi. Okay, bunyag siya, no? Okay, bunyag, no? Kanang, sugod lang ni siya og, kuan, ya ako'y tigdaan ni Sibi sa veterinarian, ako'y in charge ni Iris, parte ni Sibi. Kausa, pag ang unag yung ligo ni Sibi, kaming duha, pero si Iris yung nagligo ba niya? Ako'y nag-init sa tubig, ako'y naghakot sa tubig ngadto sa may lababo, aron ato na mo dito ligoon. One time, ingos Iris, nga suway ko nagligo, ligo si Sibi. Kita man ko ni Marisa, unsaon niya pagligo si Sibi. So akong gisuway, si Marisa, aptik man kay kanap itaw. Ikaligo ni mo niya, magwisi-wisi siya, imo ng pugan, otherwise, mga basa mo duha, nangabasa mo duha. Murag, ako pa'y mas naligo kay ni Sibi. So then, ako siya ikaligo, pero natibway gito siya, no? Karon nag-order ito, nag-shampoo ni Sibi, kay doon na may shampoo, na paborito si Dr. Iris para ni Sibi. Pero, dugay kayong niabot. Sa udoda ang shampoo para ni Sibi, giga patug China. Mo ni nga, wa pa niabot hangtod karon diri sa among Pinoy-anan. So, hindi ka gusto isgutan? Mao ni si CB ang nahimong kabahin sa among pamilya diri sa among bukirang, sa among Pinoy-anan, sa bukirang barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Mag-away ming Iris kay si Iris magsigi og isgut na dili siya i-overfed, dili siya pakanon og daghan. Pero maluoy na sa kani CB nga mangayo niya dili nimo hatagan. Basta kami nakakita unsa ka dako na si CB kung ikumpara sa una. Perting dakuan na ni CB girl para sa una. Mahadlok na mo timbang ni CB. Tell og na overweight na ni siya, pero actually ang nagkapon aning CB, nag-spay aning CB kay babae man ni si Dr. Alice Utlang. Giingnan ni Dr. Utlang si Iris, Dok, di ka gusto nga kanang pinuwan nga regla sa iro na magkadugo imong sawb, spay na nato. Plus, Dok, di na nimo spay, sulngon mo din nga iro sa inyong mga silingan. Okay. Naaman ni sila kuan moments nga magkuan din sila ba? Kanang ilang mga animal urges sa mas tao. So mo to wailalis gamay pa kay si CB amo siyang gi-spay unya si Dr. Alice Utlang moy susngilgigag anang pag-spay aning CB. Gidana mo si CB sa Pinoy-anan ni Dr. Alice Utlang naraman sa siyudad sa Mandaue. Niya gisakay ni Dr. Utlang siya nindot kay sakinan susumuro po sa kinana na aksidente si Dr. Utlang si ito sa Bukirang Barangay. Mo to gikargahan ni CB sila ran duha padung sa Cebu City Veterinarian. Kanang DBMF ba? Department of Fisheries and Veterinary Medicine. Naman na sila libre diha nga kining spay. Pero mubayad lang kag registration. So kini si CB, to ani marehistro sa Cebu City. Kining chip nga ilang gibutan ni CB naa marehistro sa Department Department of Fisheries and DBMF, Department of Veterinary Medicine and Fisheries, DBMF, diya sa Cebu City. So ang address aning CB, Cebu City. Daghang salamat ni Dr. Alice Utlang. So karon gipakita ni Iris si Dr. Utlang sa latest nga litrato ni CB sa Facebook Messenger. Ingon si Dr. Utlang, uy, katabat siya na Dok. Parting nakuha na ko ni Musim. Ingon ni Dr. Alice Utlang, kita biya si Dr. Utlang ni Musim. So, ikaw pa'y batanon, sa dili pa kay kadako. Mao ni si CB girl na nahimong daghan ko mga viewers mo ingon, sus liyo ako mga anak liyo kung di pakita si CB. Mura silang mamahal, mura silang makuwangan. Mura mag-guilty ming Iris, doon ay mangita ni CB sa imong programa. Mura ars, unya inipakita ni CB ars, masaghan pag-comments. Kaysa comments may tungod sa mga pakauaw sa Malacanang, sa mga pakauaw sa nakalilain ng mga ahensya sa gobyerno,
Mas daghan pa tingali therapy nila si CB, tingali para nila si CB simbolo sa nadunay paglaom kining nasura, nadunay mga maayo panghitabo ining nasura. Si pinangga kay kasib sa ato mga tigpaminaw. Unya kining tanang kwintas ni CB hinatag ni. Ang naghatag ini usa nato ka viewer, ma'am, ako jud gipangita ang imong ngan kay gusto tikang pasalamatan kay daghan jud kay nalingaw aning pink na flower ni CB pero kakamping na taga Los Angeles sa California nakapauli kausa diri sa ilang mga parinti sa Balamban. Ningon sila nga, Leo, ing nami naagani ka sa Cebu City, mga naog gimis Balamban, kaya among ihatod kini gift ni CB. Ang ilang gingon nami gift para nimo, kinungo sa Iris. Duda ko gift na ni CB niya, gipakapinan lang kay imo. Kung tinuod man si ikaw di ilang gitan o sips. Ako ba niyang tandadon si CB adto na gayuna kay ang restaurant nga mo paniudtuhan mo dawat man og pets. Kinungo sa Iris ayaw pertingkiata ni CB kanang inani nga kiyat. So ano to pagkaon og tarong dito sa restaurant. Unya kanon mga aw-aw og mga tao isud kaayo wa man ni ma-train gyud sa CB wa man gid na mo gi-train kami camera man gid ang nag-train ni CB so mo ni si CB mo na wa ko tuyo ninyo mo istorya pati ni CB pero mo naay mga pitik sa kasing-kasing nga mo aghat nimo mga butang nga dili ni wa ko nimo kanuha nga himuon pero mo imong aktual nga gihimo na samtang na istorya ta ini dunay mga viewers na maikog na ko mo ingon na Leo na ay moment sa imong programa na medyo masaag ka. Tinuod na ako'y una nga mo angko ninyo ana. Maybe mohimo kong excuse nga 2 ka oras man sa kuna akong programa kasi di masaag na 2 ka oras. How would you maintain focus in 2 hours? Kato akong programa sa DYAB na ako'y mga commercial breaks, makalakaw-lakaw ko, makatimpla pa ko og kape samtang mag-play mi og commercial sa mga plugs. Kini atong programa straight yun eh. Mo nang doon na ko'y bed aron makaginawa ko og jutay. Otherwise di ko makalahutay og kapin sa oras nga programa. Pero ako'y unang moangko ninyo, ako lang edad. Apektado na ko sa akong edad. Makahibaw mo na mga natay mga programa may pagkatag istorya niya. Ito ganito nga. So usay ako i-dribble mo na makabantay mo nga ko maglibot-libot kay gusto ko hinumdum og ngan. Kung di ko mahinomdom, ano mo, kumpisal na ko ninyo pasayloan, nakalimot ko ngan. Pero kamo diha mo, paspas kayo mo nga muhatag dayon o mga ngan. Pero ako nang gisgutan, kay ganinang buntag, usa sa ato mga items, naghisgot ko ni Bill Simmons, ang usa sa mga kolumnista o periodista nga may kay mo cover sa sports. Apil na ang National Basketball Association. Naghimo siya og top 6 na ranking sa all-time greats sa National Basketball Association. Usa nila si Bill Russell. Ako na confused towards the end of the segment. Si Bill Simmons, ako na ingon na Bill Russell. So doon natin viewer na ingon. Unsa man nila part na ni sa aging? Yes, ma'am. Kung babae man ni ang buyag na to, yes, part na sa aging. O nanumpa na ba jud ko sa sugod pa na kong sibya na makabantay gani ko mo aksyon ako og kango ako'y muuna og undang ako'y mo voluntaryo og undang so palig paniid mo. There was a time nga akong gipasangilan doon ako'y luas ba na di na kay ko kahilwas og mga pung kalit lang kay ito nga di na ko kahilwas og mga pung nga kanang masapid akong dila ba usa gyud akong gipasang usa sa akong mabantayan katong di ba sa atong intro na ako mga Bisaya sa nagkalain-lain nga kanasuran sa kalibutan. So ako nagkalain kay mga Bisaya sa nagkalain-lain naman lang. Di na ko kalain-lain. So either paspas ra kay kumusulti or something happened mo to. Nagsusi ko pa ko ma-stroke wa pa ka ko or epekto ba ni sa COVID o unsa ni. So conscious na ko dunay mga pung na di na gani nako matarong sa paglitok. Akong hinayon sa paglitok. Akong hinayon sa paglitok aron nga maklaro na ako sa paglitok. Pero ako na nabantayan. So nagsugod na ba ko og kango? Palihog. Tabang mo og bantay. Di na gani mo makasabot sa akong inistoryahan. Maglimot-limot na gani akong inistoryahan.
palihog tawga nga akong atensyon. Kaya maybe panahon na nga mo pahuway na ta, magita na ta og laing kahinguan, di na tang kamao ining atong programa. Pero mao na si na ikaw si pati pa mong bata pagsugod diri sa atong Pinoy-anan, si Iris na-retiro na, ako na-retiro na. But life is like that. Diba? Dunay panahon nga kay magbugal-bugal ang mga tiguang. Karon na ang panahon nga kami na sad mga tiguang. Kung hinaut, dili may bugal-bugalan. Pero fair game. Bugal-bugalon kayo sa una. Sa kanabang, di kayo ko ganahan o broadcaster bitaw nga nakabatik ka niya sa iyang prime. Maay pa kayo mo komentaryo, maay pa kayo mo litok, unya magkanguhal na lang. So, ako nagsugod na kong kanguhal. So maybe it's time sa pag-usab na sa akong format ni materi ko gunay mo ingon di bombastic magkay ka sa una liyo manong karon di naman kaayo usa sa akong konsideran ang akong tingog kay kun ang akong sinultihan parihag gyapon ka bombastic sa una di ko mulahutay mapagaw ko mawad-an ako og tingog niya murag tagbuang plus ako na realize akong pangidaron I don't have to shout. Kung mabati lang gihapon ninyo akong tingog, anong musyagit man ko. Kunya, maybe tungod manguto sa among programming format sa una, no nga, sa TV Patrol, i-project yun nino ang imong tingog kay nag-newscast ka. But I realize, karon maminaw ko sa mga newscast, sa mga mature na mga broadcasters, dili kinahanglan nga musyagit. Ang microphone, namong yung microphone. Although, kuha ko yung microphone karon, so i-project na mo tayo akong tingog karon nga, makabati mo na ako. So, muna yung magic sa microphone na kaman, ibang mo nindot ka ay trick sa microphone, mahi kay siya muda si NT mo, hindi siya mapagaw. Katong among voice sa ABS-CBN. Amo to ko si ko ka dungog ron sa mga plug sa ABS-CBN, siya bagi hapoy voice. Pero nahimong gito siya namong vice president. Didako gito iyang ranggo, si Peter Musni. Niya ang iyang official title, siya maoy basta ron na to siya mahatagan og ranggo, pero ang iyang yung dako kay trabaho sa ABS-CBN, siya mo'y official voice sa ABS-CBN. Ang iya yung name, ang iya yung ngan, na nailan sa kahanginan, Peter Rabbit. Mo siya DJ na Peter Rabbit. O niya, na hukman sa ABS-CBN nga, iyang tingog mo himuon na official voice sa among station ID, sa among mga plugs, hasta sa among MOR, hasta sa among mga programa sa DYAB sa una. Yung kakita ko ni Peter Musni at work, at tumuari siya sa Subo. Sus, ang iyang tingog murang nagsyagit, pero wa siya magsigit. So, may kay siya mo project sa iyang voice na di kinahanglan makanlat ang iyang tutunan. Na di kinahanglan na usyaok siya ang iyang tingog. O, mata na tingog gasin. So, maura yung taon, nipis kayo nga itong tingog niya. May na lang. Na usahay, makasabot mo na mo. Usahay, dili isang pasaylua. Pero usbo na ko akong saan. Magkanguhal na gani ko. Di na gani mo kasabot sa kong sinultihan. Palihog tawga ang akong atensyon. Paingon kong Iris Ars, kuhaan na ni akong kamera, kuhaan na ni akong mikropono, wa na makasabot na ko, panahon na mangita ko laing trabaho. Mag full time na lang ko sindo, attendant mo. Ikaw na lang akong atim, ikaw na lang akong kugus-kuguson tibok adlaw si Bigran. Mao to, ang among panahon, dayong kilong-kilong. Daghang salamat sa inyong pagpakiguban. Say bye-bye, CB Girl.